Wala kaipsot sa mga tinugyanan sa balaod ang usa ka PUJ driver nga nag-sideline kuno sa pagpamaligya og illegal nga drugas. Human kini masikop sa bypass operation sa Mabolo Police Station 4 sa Cebu City Police Office pasado alas 12 kinagahapon sa kadlawon sa Sitio Sindulan, Barangay Mabolo, Dakbayan, Sugbo. Ang suspitsado mao si alias Baldo, 47 anyos, residente usam sa nasuing dapit ug usa ka regional high value individual. Nakuhaan siya og mukapin sa usa ka or 1,000 ka gramos nga gituohang shabu nga nagkantidad og 6.8 million pesos. Mato ni Police Major Romeo Caacoy Jr. ang hipi sa Mabolo Police Station or Station 4 nga ang suspitsado matod pa usa sa mga tigtagak og illegal nga drugas sa lugar og sa mga silingan nga madapit. Base sa investigasyon, nasulta nga makadispose kini og sobra sa 1 kilo sa illegal nga drugas kada semana.